So ka. Ako lang itas pangandoy ani da. Oh, ikaw tingali may chance ka anong Clarice kay aranggan kay Kagnaw. Niya, may sa klase. Pero ako ani murag hanap kayo eh. Hanap kayo. Na? Di na natin mangandoy yung ingon ana ba yung klasya sa babae eh. Sakit ang mulaom. Mamaw sa. Oy, Balik na tayo suod sa classroom. Kumana ang recess. Tara. o tanabi. Class, get your notebook and copy everything on the board. This will be your notes for the upcoming periodical exam. Steve, why naglingkod din he? Oh, wa man Clarice. Absent pa si Dana. Okay. Pwede ari lang sa ako? Dili magud ko makaklaros giswat sa blackboard. Sure. Why problema? Thank you. May problema? Akong ballpen dili mo agi. Mo ba? O doon ako extra. Basid ganahan ka. Sure ka? Oo. Kadit. Yaraw. Thank you kaayo. Ilisan na ko ni. Ayaw na eh. Napagwidaghan nga mga ballpen sa bahay. Imo lang na. Thank you. You're welcome. Steve, thank you sa ballpen ganina ha. Ay kaso? Basin, gusto ka mag-snacks? Librehan ka? Ha? Ayaw lang eh. Okay ra. Busog man ko. Kung ano lang, libre ka ni weekend? Nga naman. Invite na natin kasamo. Birthday man sa akong papa. Ha? I hope dili ko ni mo balibaran. Oh. Sige. Ang sa oras ah? Mo ba? Ginvite ka ni Clarice sa ila? O bay, birthday ko no sa iyang papa. Di man ta ko mo adto kay mauwaw ko. Pero di mo sa pabalibad. Ako pa nimo no. Adto oy. Si Clarice na nag-invite nimo. Maayo ka na kaanhi ka gyud. Dali Steve, ipalailati ka nila mama magpapa. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Nice to meet you, Steve. Nice to meet you, sad madam. Murag ganahan ko nimo para sa akong anak. Unsa sir? Pasensya ka na nila mama magpapa ha. Mga siawan kito sila. Lagi. Mailan bitaw, Clarice? Hello? Giyagan ko nimo sa aping. Thank you, Kiss. Clarice. Asban ako. Salamat sa pag-anhi. Binadayon. Klaro kayo na ba nga naibog na si Clarice nimo? Pabinsoy. O sige ka, maunahan gani ka. Daghan ba yung nag-atangan niya din sa ato eskulahan? Manguyab ka na ako? Clarice. Doon na pa ko yung chance? Karon ta lang. Gisugot ati ka, Steve. Tinuod? O sa pamaytod kaya na ako. Dugay na kati kang crush. Dili lang ka managad na ako. Seryoso ka? Ako, crush ni mo? O lagi. Sa una na. Dili lang gid ka managad na ako. Sorry. Mauwaw masagod ko. Sa nga, guwapa ba ka o niya? Balahit pag yun. Dili ito maghisgot pa, ana. Ang importante karon, kita na. Thank you, Clarice. Thank you. Isaan ako. Dili tagit ka pasakitan. Thank you, Steve. Last na lagi nato bay, sunod tuig bay, o makagraduate na ta. Yes! Ikaw rin graduate ba eh? Marag di na tingali kung makapadayon ba eh? Ano naman?
Na, lisod na kay bay. Di na makasuporta na ko sila si mama at papa bay. No, ano gud na gud. Oh, agwantahan na lang gud. Usa ka tuig na lang bitaw. Eh, wala na sa goy gana bay. Makawa ang goods gana nga kada tuig na lang sige kog ingon ani bay. Sige, permisory kada exam. Nya, baon pa gid. Ay, Bay, mas maayo pag muundang na lang ko bay. Wa pa yun naon bay. O good luck ninyo ni Clarice bay. O congrats daan. Luya sa gong binsoy good. lagi, luoy gyud. Unsaon, lisod magid sila. Unya, dagan sila managsuon. Bisag usahay, boring kay hunahon nga ako ng usang anak. Pero, makaingon sad ko nga swerte gihapon ko. Kaya wa may laing hunahon sila sa papag mama, kung dili ako ra. Wa ko'y katungha. Mao gyud. Ako bitaw. Bisag dora ka buka kong manghod. Maglisod man gihapon. Samo ta sila sa binsoy. Sige lang. Iampo na ko per ni babe nga, pukon. Matuman na gid ang tanang butang nga imong gipangandoy. Thank you, babe. Unsa may plano nimo sa akong anak, dong Steve? Taon-taon naman sukad mo nakagraduate. Naanasad mo ikaw galingong trabaho. Unsa man, wa pa kay planong pakaslan ang akong anak. Sa pagkakaroon dito, uwa pa. Kuan man gud kini gusto man gud ko nga kung maminyo namin ni Clarice, doon na namin kuan kining komportabling Pinoyanan. Gusto na kong ihatag niya ang kaharuhay sa kinabuhi. Believe gyud ko nimo dong. Wa gyud mi masayop sa iyang mama sa pagsalig namo nimo. Mahal ka na ko si Clarice dito. O isa na ko ninyo, dili na ako gubon ang inyong pagsalig na ko. Ayaw kablakat dito. Puhon kung hanay na ang tanan, kamo ang una na kong pahibaon nga mag-propose na ko ni Clarice. Salamat dong. Nak, wa naman kay tarong pahuway ang imong kalaki, uy. Hago na gani kayo ka sa imong usa ka trabaho, uya. Nagdugang pa yung kaglaing trabaho. Asan mo yung pahuway, ana, uy? Naanad na ng lawas na ko pa eh. Pero di na maayo, ha? Okay naman, Miss Mama ni mo, God, eh. Ipahimutang naman mini mo. Nya yung may suon sad. Na sa imong trabaho. Kinahanglan ko nga maningkamot pa. Kaya mag-propose na ko ni Clarice. Uy, mao ba? O gusto na ko nga dalion ni pa kay gamay na lang ukuwang. Mauman na akong bayad ang house unit nga akong gikuha para namo. Nalipay ko ng balita, adat, ha? Eh, kanus ambre ni mo planong mag-propose. Oh, Steve. Nganong dunay mga petal sa palibot ng maong restaurant? O nganong kita na may tao din eh. Tungod kay espesyal ng adlaw para nako, babe. Mao nga gituyo gini nako nga ipasit na pag ingon niya ang restaurant. Steve, Will you marry me? oh God. Yes? Sus nga no. Steve, I'm sorry. I'm sorry. Please, barog na niya. Ano naman? Ano na ko isa ni mo? Naku kayo. Susay. Mabdos ko. Unsa? Chris. Unsa kita buka? Kinsay amahan? Steve, sorry. I'm sorry. Kinsay amahan? Si Bensoy. Magtumans na akong tiyan. Sorry. Pero hindi na ako kaya mamakaktanin mo. Pasayo ako. Chris. Grabe ang kasakit nga akong gibati sa dihang libaw anak ko. Nga mabdo siya. Ug ang
mas nakasakit yun. Kaya ang amahan, suod na akong amigo. Lisod dawaton. Grabe ang kaguol o disappointment sa iyang mama o papa niya. Kaya ngano kuno nga nahimo to ni Clarice nako. Sakit gid kaayo para nako kay pila ka tuig nga naghago ko maayo para lang sa among kaugmaon. Pero gipulihan ako niya sa akong amigo nga standby. Pero wa ko nahimo tungod kay tinuyuan man niya ang hitabo niya. Manghinaot na lang ko na magmalipayon sila. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. May higalang kaagi ni Steve nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayon kapangayo awit nga nagulahan. Thank you for the broken heart. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Minglenilia, Cebu. Apan kasamtangang nagpuyo karon sa New Jersey. Ang atong tatampo nagdasangan nga Jen. Noon sa ka diha, uy. Sige magkakagik-ik diha. Day, Sally. Tadawa. Gwapo kayo akong kachat. Ha? Hain man ba? Patanawa ko na ko. Di aray. Hala! Gwapo, gyud. Oh, ops. Ayaw pala bigtuto. Kay ma in love ka. Ako ra ni si Mario. Mo niyang pangan, Mario? Yep. Anya, kung manguyab sa ni mo ti Jane, imong sugton. Yes. Yes? Isugot ko nimo. Kita na. Oh, Mario. Wala ko nakita ang rason nga padugayon pa nako ang pagsugot nimo. Yes. Thank you. I love you, Jane. I love you too, Mario. Wow! Wag gid padugaya da. Uyab na dayon mo? Oo. Pero hinaya ka ng imong tingog, Bi, kay basi madunggan ta ni Papa. Hala? O, di ay no? Ayaw pagsaba ni Papa, ha? Secret na ni nato. Masuko na ba siya nga maguyab-uyab ta niya? Wa pa ta makagraduate. Maog yun. Pero ayaw ka balakat eh. Ako'y bahala ni mo. Dupan tagid ka ti Jane. Congrats na to, babe. Congrats na to. Inig weekend ba? Ay, to sa bahay, ha? Ipaila-ila natin kanila ni Mama ug Papa. Daan pag yung lagi ko, may uyab na yung ka. Pero, wa man po mapektuhi ang akong pag-eskwela pa, di ba? Gani, ako ning gihimong inspirasyon ang among relasyon. Husto si Jane. Og murag buutan maning bata, kini si... unsa ganito'y ngani mo? Mario, ma'am. Ma'am, good town. Oh. Pagmama na lang nako. Total, diha man gid pa dong. Salamat, ma. Wow! Kanindutin niyo, Tino. Perfect na kayong relasyon ni Kuya Mario. Way perpekto nga relasyon dayo, uy, Sally. Pero, malipayon ko sa among relasyon. Ilabi na karon nga, dili na may kinahanglan nga magtago-tago. Og salamat igitabangan gid mi nimog tago sa among relasyon. Uy, sa payanti, uy. Swerte sad kaayo ka ni Kuya Mario, te. Kay tarong mong gid siya nimo. Maunay dako kayo na kong gipasalamat sa Ginoo. Sige lang. Puhon, makakita gid niya ako parehas ni Kuya Mario. Pareha niya kabuutan, karesponsable, o kagwapo. Day, Sally. Mo ba? Believe day kay si Sally na ako? O, lagi. Namuwa man gud ka. Nalipay lang ko nga
Nakauyon di ay imong igsuon ako. Dili kay nga ako ra igsuon. Ang tibuok kin akong pamilya nakauyon nimo. Kung mao na, pakasal na ta. Ha? Kasal agad? Oo. Gusto na kong mahimo ti kang asawa. Wow! Congrats, Ti! Salamat, Day. Unya, kanusa man lang inyong plano? Wa pa may kahibaw pa. Karon lang gid mi nagkasabot ni Mario good. Og medyo madugay-dugay pag yun na kay daghan pa man nag-angay ang damon. Tabangan ti kas pag-prepare, Ti. Sige. Excited na ko! Recorded by X Thunder Gaming. Kalimot sa tong lakaw ha. Unya sa wedding coordinator. Hala, napatay. Naaro ba ko'y meeting? Oh, okay, ragsisali na lang ang akong patungahon. Unya, i-inform lang ko kung unsay masabutan ninyo. Ay, sige. Abi na ko gahin na ni mong oras ang atong mga lakaw. Sorry gid kaayo, be. Nawagid sa kung nauna ako. Nabisi gid ko. Okay, sige. Kami na lang unay bahala ni Sally dito. Naunsa man is Mario, eh. Ganina naman ko nagsigig panawag. Di man mo tubak. Sige ra gid og ring niyang phone. Ay, kung kano saan naluag-luag akong schedule. Siya na po may busy kaayo. Busy kaayo? Or cold na kaayo nimo? Unsa day? Te, pare din ang fiancé nimo. Kay nakabantay ra ba ko itong naikausa nga kami rin nag-uban? Pero iyang naong naara sa cellphone permi. Unya magsige siya smile. Og sure ko, nga dili ikaw iyang ka-chat. Kay busy man kayo ka, diba? Dili ko gusto maghuna-huna og bati. Kaslo no nami. Maong nako kay kog salig ni Kuya Mario nimo. Busy gyapon ka? Kano sa pa man itahon ka makalugar, uy? Daghan lagi kong trabahoon. Sumaagod kung ikaw mo'y mabisi. Namugos ba ko? Ha? Nga makikita ni mo? Mario, Sige na, kay napako'y trabahoon. wala gyud ko makasabot ani. Nagkadool na hinuon na mong kasal pero mura man hinuon mit nagkaway klaro ni Mario ani. Call ticket kaayo siya. Sakto ka si Sally. Nga angay na kong panitan si Mario. May angay break kong ikabalaka. Sally, hello. Te, magstorya ta please. Magkita ta. Te, sorry. Sally nga naman. Ano problema, ha? Mabdos ko. Og, si Kuya Mario. Ano? Unsa may kalabutan ni Mario? Siya mo amahante. Unsa? Sorry, te. Sorry na kasabi. Wa na mo tayo, Wa tuyo, Iksuon ko ni mo yan ni patol ka sa kong fiancé? Ha? Yun sa man mo paguna-una, Sally? Wala ba kinila yung lalaki, ha? Masaylo ako, te. Masaylo ako. Pero mahal na mo ko sa gusa. Kalit kayong mga pangita po. Pasaylo ako, Chen. Tanan na tong giandam para sa kasal.
maoy gamita. Og pakasli si Sally. Jane. Ha? Muto nga gihapon ka sa kasal nila ni Sally? O, ma. Pero ako na mo'y maid of honor. Og si Sally na mo'y bride. Anak. Okay. So, isip maid of honor, ako ng third nga mustorya. Well, actually, daghang yung ko gustong mastorya. Kung na-timing pala nga maayong tao ang imong nabana, Sally. Congrats! Congrats kay nailog yun mo si Mario gikan ako. Unta, malipayon mong duha. Og, salamat! Salamat, Sally. Pinangga giday ko nimo. Kay giluwas ko nimo sa sayop nga tao. Well, kinilayo na una Kung nailog nimo si Mario gikan nako, mailog ra pud unya na si Sly. Labi na kung makatiming siya bigaon nga babay sama nimo. Or labaw pa nimo. Ate, O gusto ko nga mahibaw mo, ha? Dili gid mahitabong mapasaylo tamong duha. Ate Jane. Nahibaw ko nga sa'yo pang akong gibuhat. Pero wala ako maguna-huna atong higayona tungod sa kasakit nga akong gibati. Wa ko magtahom nga kaugalingon ako igsuon og fiancé. Maoy ni unay og traidor nako. Karon, aron malimtan ako ang tanan. Nagpalayo ko. Nanarbaho ko sa laing nasod. Og dito ko nag-focus akong trabaho. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mga higalan, kaagi ni Jen nga taga Minglanilla, Cebu. Apan kasamtangan, nipuyo ka dun sa New Jersey. Uban sa awit, ngayang ipangayo awit nga nagalahan, siya ba ang dahilan? Among kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Carol Marihikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadis lang niling tulamanon, handumanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Unsa pa? Dili na ko padag eskwela sa college. Mao ka na, Lin. Di na ko makapaeskwela ni mo sa college kay lisod na kay ta. Si mama ni mo, dako kay gasto sa ospital tungod sa iyang sakit. Unsa man tay pong doktor pa? Unsa magari sakit ni mama? Malignant cancer. Unsa? Ug nagkinahanglan tag kwarta para sa chemotherapy ni mama ni mo. Ginoo ko. Mutrabaho ka? Oo, ma.
mangita na lang kong trabaho na makatabang ko nimo. Pasensya na, anak. Nga dili ka na makapadayon og eskwela sa college. Okay ra maoy. Lisod man sa kaayo ko na tong pugson nga lisod man gid kaayo ta. Ug asa man ka mangitag trabaho, anak? Dinira sa ato sa tagom pa. Ako pa tong adtuon ng akong amiga. Magpatabang ko niya nga makasod kog trabaho. Timing kaayo day kay kuwang og tawang akong gitrabahoan nga internet cafe. Pasudla ko, day, be. Pero maula gid day, dili ra ba nako ang sweldo? Okay na na, day, uy. Ang importante nga may trabaho ko. Eh, salamat in taon. Kinakasodan ko trabaho din sa internetan. Hey! There's a right-hand cup here. Daylin, ati man na sa nang bagong customer nga ni Sod kay busy ko. Oh, sige, day. Hi, sir. Yes, we do have. Care for a good accommodation. By the way, I'm Adrian. And you are? Lynn. Nice meeting you, Len. Si Adrian? O, day, nagsigisag pangita ni mo. Nga naman ko, no? Na, klaro kay naibog ni mo, day. Ha? Sakay-sakayin na lang na, day, uy. Basi nagmaminyo kag foreigner. Sus, ginoo ko. Huwag rin taon ko mangandoy nga makabanag foreigner, day, uy. Ato ba nga na lang sa ato, day, uy. Kay ganina na to nagsikig pangita ni mo. How are you, Len? I'm fine. Cody. Can I have your social media account? Why? Because I will go back to Switzerland. Yeah, and honestly, I want to know you more. I like you, Len. Adrian. Mao ba? Nibalik na day sa Switzerland si Adrian? O, day. Unya, nagsikil siya message ni mo. O, day. Ni-message naman to siya. Unya, unsa man? Nagkauyab na mo? Wa pa na ko sugta, day, uy. Ako pa ni mo, no? Sugta na lang to. Kisa tanaw na ko. Buutan ba to si Adrian? I love you too, Adrian. Noon kay nagkauyab na mo ni Adrian. Ako na lang siyang gisugot, day, uy. Total, layo man ni. Aw, lingaw-lingaw lang sad good. Pawaas ka laay. Mausad. Oh, tempa day ha. Kay nanawagan akong papa. Hello, pa? Anak, pauli tayo din sa ato. Oh, kay nga naman pa. Nga na naghilakman ka. Patay na si mama ni mo. Oh, unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Adrian, thank you for helping my family. Don't mind it. Sa akong tanaw ni Adrian day, no? Tinanood yun ang iyahadya ni mo. Laliman ka nga ni balik kit sa dinis Pinas pagkaibaw niyang namatay mo inahan? Lagi day, uy. Og dako kay siya gikatabang nako day. Kay siya pa may gasto pagpahilona ni mama. Ako pa ni mo day, no? Makigminyo na lang ka ni Adrian. I will help you and your family. Adrian. You marry me. And after that, we'll go to Switzerland. Oh. Buhaton pa. Anak, di kumutok mo di mo ha nga makigminyo ka ng foreigner ha. Pero kung nakagusto yung ka na niya, minyo eh. Pa? Minyo siya kung may gugma ka niya.
Makigminyo ko na Adrian pa. Aron sab nga makaadto kog laing nasod. Ay, dali aras panahon, uy. Walang hibaw, eh. Ni anak ko sa Switzerland. Mahal. Mahal! Oh, I love you, mahal. I love you too, mahal. Ano nakuha mo na siya bakos? Mahal? Why are you getting your belt? Because I love you, mahal. Ayoko masakit eh! Ayoko! Nagkatugo na ako lawas! I love you, Lee. Ayoko! Sa tista mo dinigtawan na! It's time for you to find a job to help with household expenses. Pero, I can't find job here without knowing the language. Please, enroll me in a German language class. You promised me before we get married, that I could stay home and focus on building our family. What happened to that promise? Bullshit! Listen closely. Do exactly as I say. Disobedience will have severe consequences. You're on my turf now. Comply or face the outcome. Understand? Now, go find a job. Ginoo ko. Here's the list and the total amount you need to contribute. What? Mo pagsugod ako sa akong trabaho? O pila naman ito yung akong sweldo? Adrian, that's not possible. Unlike you, you've earned double than my salary. Just do what I say. Transfer your income monthly into my bank or give me it in cash. Understand, Filipina? Kanoo ko. Kanong ingon man na inig ako ginagatan din sa Switzerland. Gusto, mangita ako Filipino community. Magpatabang ko nila. Ginoo ko? Manay nahitabo ni mo? Oo, ma'am. Joy na lang. Naglibog kugot ko na siya akong buhaton. Mahalok sab ko musambong sa mga pulis. Wag ko'y laing solbada na imong problema, day. Divorce ra gyud. Salamat din taon. Kinakalingkawas na ko sa impyerno na akong kinabuhi. Maayo pag maadto ko sa New Orleans. Magsuroy-suroy ko dito. Aron mo ganang akong dukan. Oh, kanindo tining dapita. Makawa kayo sa problema. Dagan kayong kalingawan. Hanapa kayo mga Pilipino din, no? Mga pista ko, be. Aron dili ko tunawan. Oh. Unsa man ang laki sa atbang. Sige mo siyang tanaw na ako. Uy, hala.
Muduol man ni siya nako. Hi. Are you new here? By the way, I am Jason. Presko ba yung tawhana? Hello. Pero gwapo pa ya. Sorry, did you say anything? By the way, can I get your number? I'm getting late. Running some errands. Here my FB account and the number. See you next time. Sabi na kaunat ng tawhana eh. Pagdibilan may hinuon kong gamay nga papel nga na ang iyang Facebook account ug ang iyang number. Nabalik na lang ko din sa Switzerland. Pero wag gimawa sa kuna-una si Jason. Ay. Ako ko nung sawin og tanaw yung Facebook, be. Uy, Dominicano hindi ni siya. Pero naa sila na ni Muyo sa New Orleans. Ako ning i-message, be. Magpaila ko niya nga ako tong iyang gibilnan og gamay nga papel. Kumusta, Lane? Kamao di ka mo Bisaya? Kamao eh. Nganong kamao ka mo Bisaya? Love manggod na ako ang language. Sayon naman. Kay Spanish man ang akong mother tongue. Kun mao, dili di ka pwedeng libakon. Dili gyud. Salamat diya nga ni-chat ka na ako. Curious lang ko, kaya nga na nagbilin ka sa imong Facebook account ug imong number. Lane, balik diri sa Orleans kay gusto ko nga makakita nimo. Jason. Pagkikitai day, uy. Maayo ka, Joy? Oo, basig mauna na ay man swerte kay. Abi ni mo, lipay kay ko nga nagkita tagbalik. Ha? Nga naman? Kay sukad atong nagkita ta. Di na ko malimot nimo. Ha? Nga no, good. Kay love ti ka. Jason, wa pa ka makailan ako sa hingpit. Mahimo ba nga imo ko sultihan sa nitabo sa imong life? Paminaw, kay sultihan ti ka. Mo na nahitabo sa akong kinabuhi, Jason. You know what? Misamot ang nako kaluoy nimo sa akong nasayran. Love ka na ako, Lane. Dawat na ko tanan kung unsa man ka. Ang tinuod subsuan, katong una tayo nagkita, dili sa kamawa sa kong huna-huna. Mo'y hinungdan nga ni message ko nimo. Kung mao, love sag ko nimo. Oh, Jason. Kung mao na, unsa pa may atong dugay-dugayan. Atong lihokon ang atong papilis. Aron makasalta. Saad lang yun ako, ha? Nga dili ko nimo pasakitan. Dili na mahitabo, Lane. Kay mahal tagid kay ka. Salamat, Jason. I love you. I love you too, Lane. I never thought that I would find a way out. Dako akong pasalamat sa Ginoo. Kay bisan pa man sa nahitabo sa akong kinabuhi, may lalaki pa man nga tinuod nga nahigugman ako. Og 5 years na mi nga minyo ni Jason, og may usa na sa mi ka anak nga babae. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Len nga taga Tagum City apan anaa karon sa Switzerland. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakulahan. Love again. You got me in love again. Agi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw,
Kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dali dong, kay hapit ta maabot sa baryo. Ato nining mabaligya ang saging. Apoy, oy! Kung kayang saging at kuda, nga, tangasot pa kitang dan. Akwan talang kita dong ha. Kay pobre mo ta. Unya, kumusta man ang inyong lakaw, Arnel? Okay ra pa. Naurot man og kahalin ang saging nga mong gidaan ni Dudong. Maayo hinoon. Yatag ang mama nimo ang halin. Ma, pa, asa man mo? Inyo lagi nang giandan yung mga gamit. Mabalhin na tagpuyo, Arnel. Ha? Mao na, Arnel. Mamalhin na tagpuyo. Asa man ta mo balhin, ma? Pa, Adto na tas Manolo. unya nga mo pag-eskwela. Pangundang naman sila eskwela. Ha? Anong undang man mo eskwela dong? Kape kasi sa eskwela ko yoy. Iyam niya punta ka lampos, kay pobre mo ta. Anong makaw man ng eskwela, sa libro naman na, o sa drama. Pero kita pobre, di na may tabo ko yo. Mao nga. Pangandam na lang, Arnel, kay mamalhin na tagpuyo. Di ko mukuyog ninyo. Unsa? Og asa man kuno ka mo puyo, ha? Ako ang iyon ng mama ni John Michael nga. Mo-working ko sila. Aron maka-eskwela ko. Musugot ko nga anhi ka na puyo sa amo. Og ako na ang mo pa-eskwela ni mo. Salamat eh. Basta kay pagbinuotan lang yun din, ha? O te, pagbinutan ko din eh. Salamat in taon kay eskwela lagi ko. Kamot lang ko nga magkahuman ko sa eskwela. Oh, hala. Pitak ka man na. Ako po ang umbi. Hala, katagkan ko kwarta yun eh. Ug doon na sa ID. Hala. Pitak ka mis bag-on na mong teacher din eh. Si Ma'am Morales man eh. Ako ning iuli niya bi. Uy, kabuutan ining bataa, uy. Salamat, teacher. Ipadayon ng imong kabuutan dong, ha? Aron na idaghang maluoy nimo. O, teacher. Okay, buutan man ka nga bata. Kuyog ka na ko, ha? Dadon di ka sa mall. Mga on na dito. Salamat, teacher. Hala, ninduta din yun. Dagkukig building. Niya, hayag kayo. Ninduta. Naon sa Cornell? Nagisi ka mang gudiha. Nalingaw ko nga nagtanaw sa building, teacher. Dagko kayo, nindukig suga. Mao ba? Uy, kadiyot ragod. Asa man mo chinilas? Akong gibilin sa hagdan, teacher. Ganay mo mang gibilin? Naanad bang ko, teacher, nga kung musaka miglaing bay, akong gibilin chinilas. Kinuo ko yung tao ni mo, uy. Dali, be. Palitan di ka chinilas. Karas panahon, uy. Wala lang may baw eh. Hapit ako mahuman sa high school. Si mama magpapa ka, no? Kumusta naman ka sila? Maayo kinakahuna-huna ka og duaw na mo din hidong, Arnel. O, kay gimingaw naman ko ninyo. Ako sablong, gimingaw na kay ko ninyo. Kumusta naman ba na akong mga igsuon, ma? Pa? Yate ni mo namin yun na. Ang uban ni mo mga manghod, tuwa, nagpadayon sa pag-uma. Kumusta naman ang imong pag-eskwela, dong? Gamay na lang ko ang ma. Mo-graduate na ko sa high school. Paningkamot yun dong nga makabuot ni mo ang imong gusto sa kinabuhi. O, pa. Kinanglan nga mahuman ko eskwela pa. Aron mahuwas tas kalisod.
Recorded by X Thunder Gaming. Unsa may imong plano ron nga nahuman naman ka sa high school? Upadayon ko sa college pa. Asa man in taon kagikastuan ng college oy? Kuan, mo-working ko sa Catholic Campus Ministry pa. Aron mahuman ko sa college. Kay di naman makagasto sa college ang akong giworkingan sa una. Ah, na sige. Ikaw ang mag-igo. Kapuyan niya akong gibuhat eh. Trabaho niya eskwela. Pero bahala na ni. Ang tuso na ginako ni. Ang nga graduate ko sa college. Kumusta naman lagi mo pag-eskwela dong? Kapoy pa pero kinanglan nga mo antos ko. Aron mahimo ko maestro. Pasensya na gid in taon dong ha nga wagi ko ikatabang nimo. Kaya saon ka naglisod ang kuron sa kuan. Pangitag kwarta. Kaya na ako'y gimuo sa akong lawas. O mukalit pa ni og saka ang akong dugo. Sige lang pa. Maningkamot ako nga mahuman kog eskwela. Manarbaho ka sa pinyahan? Oo pa. Kay gikinanglan ako pa nga makapalit og cellphone. Aron makareview dayon ko. Kay kung may kwarta na unya ko, muti kog exam para sa pagkamaestro pa. Ay, kakapoy may trabaho ay. Pero ang tuso na ginako niya aron may mapalit na kong cellphone. Stoy, Ariel! Ay, pwede pantay na, tamaw! Oo, sir. Salamat yung taon nga nakapalit na kong cellphone. Makareview na gid ko ini. Adto sa ako magpundo sa kanaanan nila ni nanay ko rin. Aron makareview ko. El, Nay ko rin. tinuding akong nadunggan nga maestro ko ng imong kurso. O, nay? Unya nga nung wa man ka mga apply, oy. Nga nung nag-antos ka man aning lisod nga trabaho. Wa ang magugkoy kwarta nga ibayad sa exam, nay. Kinanglan pa man kung muti kog exam. O kung makapasar ko, usap ako makapang-apply og pagkamaestro. Ay kaluoy ba taon ni mo? Ay kano sa aman ang inyong exam kay tabangan te ka? Tinuod ka, nay? O lagi, ako'y bahala sa imong kuan, gastuhanan. Salamat kayo, nay ko rin. Kumusta naman kang mong exam, no? Di tingali ko makapasar kay wa mo ko makatarong og review. Arnel! Oh, Arnel! ang ako maning amiga nga nagpaingon din eh. Arnel! Oh, lika nang kung toy muro man kag bitin diha. Congrats! Nakapasar ka sa exam! Usa? Lika ay binuang di agud. Awal ko magbinuang ni mo, uy! Ako nakita na imong name nag-post sa Facebook. Nakapasar ka! Uy, Lord, salamat kay Lord! Nakapasar ko! Maestro na ko! Salamat kay Lord! Yes! Salamat in taon nga nakapasar ka anak. Opa, uglipay kay ko pa. Usa may plano nimo karon? Mga play ko sa DepEd pa. Ah, sige dong. O iampo na ako ang imong kalampusan. Salamat yung taon, Pig. Ipatawag na ko sa DepEd. Bangin taon ko, Lord, ha nga. Makasuday kong trabaho, Lord. Uy, ang ako may maguwang nanawag. Si Ate Aileen, eh. Hello, te. Dong Arnel, nautang balita. Ha? O, unsa man na, te? Patay na si Papa. Unsa? Giatake siya sa high blood nung mainog na niya namatay siya. Kinuo ko. Te, mabalik na lang ko diya, te. Di lang ko mupadayon sa DepEd. Ayaw,
Ayaw dong nainay ka naman na mo. Makasabot na si Papa. Kaluoy ni Papa. Wag siya makapaabot nga. Mahimo na kong hingpit nga maestro. When I was a child, would lift me high. Grabe mga pangitabo sa akong kinabuhi samtang nagdemo ko sa DepEd. Gihaya usab ang akong amahan. Sa pagkakaroon, kasamtangan kong nagtudlo sa Manolo National High School. Og nag-vlog-vlog sad ko. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagani nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Kita mga higalan, kaagid ni Arnel nga taga Barangay Rugungon, Manolo Fortich, Bukidnon. Uban sa awit nga iyang kipangayong awit nga nagkalahan, Dance with My Father. When I and my mother would disagree. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Overland, Buena Vista, Bohol. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Benchi. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Joy. Benji, Kung na tinuod, love di ka. May chance ka kunin mo? nga namulimod man ko. Ang tinuod, love sa kanako, G. Kung mana, imo na kong gisugot. Oh, Benji. Oyab na ta. Salamat, Joy. Salamat kay kayo. Uyab na demo anang Joy, Benji. Oma, Ay, pastilan. Nga naman intaon nga nag-uyab-uyab man mo, nga mga bata pa man kaayo mo. kano samdi mi mag-uyab-uyab ma? Unya na kung matiguang mi? Ay, tanawa na ko ng tinubagan ni mo, pagkawagin ni mo'y ayo. Ang buot akong ipasabot ba? Unya na unta mo anang uyab-uyab, kung mahuman na mag-skwela. Ay, uyab-uyab na bita naman. Dili pa man mi magminyo. Oh, bantay bitaw dili ka makahumag-skwela, ha? Ayaw ka bala ka ma. Ako na isaan mo nga muhuman gyud kog eskwela. Sana lang gid katuig nga atong paabuton, Joy. Mahuman na kita sa senior high. Maogi, G. Unya, asa mo ka ba eskwela o college? Magkagadra ko nila mama magpapa, uy. Kung asa ko nila pa eskwelahon. Ugma ba? Sa Baluman. Magtuon niya ko sa inyo, ha? Nga naman. Nalimot ka nga namatay project nga buhaton? Oo, di ay isa. Sige. Magpaabot ako ni mo ugma sa amo. Salamat di taon. Namalagid ang ato project. Ay, maogyod. Makarelax na kita ini. Ya, mapauli na ko, ha? Iba si mangita tapos mama na ko. Sige, G. Amping. Ato na ko ba? Lakaw na lagi. Pakisap eh. Ha? Dili ko, uy. Artihan ninyo eh. Mura man dili uyab. Sige na, pakis na ba? Kaya pauli na ko. Sige na lang, good. Sige na. Kiss na. Jesus Maria Josep, ay taon! Unsa ni inyong gibuhat, Joy, Benji? Ay! Gano na? Na, si Benji o kang imong anak, akong naabdan nga nagrumansa. Kamu na bastos ko ninyo. Hoy, BJ! Pani ang imo mga ginikanan, ha? Kaya magigistorya ako nila. Unsa man di ang inyong tuyo nga inyo man mingi panhi. Kanang imong anak, akong naabdan nga nagrumansa sa akong anak nga si Joy. Sa iruman sa buwig, yun, nagkisa man mi. Maura bitaw na! O kung sa may gusto ninyong mahitabo karon. Di ko gusto nga mauwawan nga kung kaliwat. Maong ato ni silang minyoon. Ha? Ano si minyoon, good? Pa, dili pa man may pwedeng makasal kay mga bata pa baya mi. Way kasal-kasal. Pag-ipon mo. Recorded by X Thunder Gaming. Naunsa man ka? Nga nang hupaw man ka? Wala ko magtuod, Joy, nga.
mahitabo ni nato. Nga maabot sa punto nga mag-ipon na hinuon ta. Ako sabji. Wa ko magdahom nga paipunon balita ni Papa. O, wala tayo mahimuin eh. Nahinay ka naman gini nato, ato na lang na ipadayon. Magtipon na lang kita nga sama sa matuod yun nga magtiayon. Benji, Pa, ato ning klaro na. ang unsa man pa? Ikaw kay Minyo naman ka. Kinahanglan nga mukuyog ka na nako sa pagpanagat. Ano nga ako pag-eskwela pa? O padayon nagyapon sa imong pag-eskwela. Pero kung mauli na ka, mukuyog ka nako sa pagpanagat. O pa? Naon sa man ka? Kapoy kay Joy eh. Gikan sa eskwelahan, makuyog ko ni Papa sa pagpanagat. Agwanta lang siya ha. Kaya kung mahuman na tag-eskwela, makita na tag-maayong trabaho. Dili na niya ka managat. Lagi Joy, kay grabe din kapuya eh. Eskwela ko, niya managat agad. Noon sa malis Joy, nagsige mo ni katawa nga nagatubag sa cellphone. Yay, duda ko yun nila. Ako ni panida babayan. Ayaw ka naligo si Joy. Akong tanawon ang iyang cellphone. Duda ko yun nila. Nga naan ni siya'y kachat. Ano siya man eh? Afam man eh iyong kachat. Ug mo ani ang afam aron makigminyo niya. Oh, naon sa matay ka? Ganihan naman kaway tingog-tingog diha. Ganong imo maning kibuhat nako, Joy. Angon sa man? Mahimo ba? Ayaw na pabuang-buang. Akong nabasa ang inyong konvo sa afam. Unsa may ako sa nga nabuhat nimo? Nga nakahimo ka mas pagbinuang nako. Ha? Wala ko'y mahimo. Kaya mo na magyo ko nasakpan. Gikapoy na ko ining kinabuhi, Aji. Joy. Ako na huna-huna. Nawa ko'y maayong kaugmaon nimo. Kung mangita na lang kong afam, aron na ako'y maayong ugma. Nga sa ato pa. Makigbuwag ka na nako. Oji, magbuwag na lang ta. Kinuho ko. Mao de hinungdan nga ni anibalik ka dinis ato. Kaya nagbuwag na day mo ni Joy. O ma. Sakit kang iyong buhat ako ma. Kinahanglan nga mo padayon ta sa unahan dong. Total, bata ka pa man. Kalimti na lang to si Joy. O pag-focus na lang sa imong pag-eskwela dong. O ma. Congratulations, anak. Salamat ma. Nalipay na lang ko nga nakahuman na gid kong taon kag high school dong. Salamat sa nimo ma. Gawa ko nimo pasagdi nga naara ka, mitabang ako. Aha? Muskwela kag college? O ma. Nak, pasayloa nga dili ko makapaskwela nimo college. Ayaw ka bala ka ma. Mag-working ko aron mahuman gyud ko sa akong pag-eskwela. Asa man sa ka mag-working? Na may fast food din ma sa atong duol. Wa-apply ko aron nga makabalahin ko sa akong pag-eskwela. Kinahanglan nga akong ipakita ni Joy. Yang makabarugos kag galingon akong tiil. Bisan pa man sa iyang pagpasakit nako. I close my eyes
and I can see a world through the dark, through the door. Bisan pa man sa mga pagsuway ug hagit sa akong kinabuhi, wa ko mawali sa paglaom na ningkamot ko aron nga makabuot nako ang maayong ugma. Sa pagkakaroon, graduating ako sa kursong Political Science. Og bahin kang Joy, akong nabalitaan nga naminyo na gid siya og sa afam niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka may higalang kaagi ni Benji nga tiga Overland Buena Vista, Bohol. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga regulahan A Million Dreams. 'Cause every night I lie in bed. RMN! Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lori. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Supermarket Flowers. Oh, I'm in pieces. RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mungkin sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Lori. Recorded by X Thunder Gaming. Nganong dugay na masag kang nauli, nak? Nabisi ko sa among projects, ma. Graduating na baya ko sa high school. Maong daghan gid og projects nga gipabuhat ang among teachers. Mao ba? Ay sunod, pahibaw mo kung dugay kang mauli, ha? Para ubanan ka ni Papa ni mo padung uli. Ma, dako naman ko. High school na gud ko. Di naman kinahanglan nga ubanan pa ko ni Papa, uy. Ay, dili gud ta mo kumpiyansa, Lori. Kidaghan og buang narong panahon na. Simpa ko niya kung sa'y mahitabo ni mo. Lagi ma, magpahibaw na ko sunod. Okay na ta. Humanagi na tong project. Re, tayo pa mas gawas. Kita ni mo. Sam na mura magbata at gan mas kuan samahan. Pinangga lang ko sa kong papa. Maong gusto niya nga safe kung mauli. Pinangga? Pinangga ni ka, ampun mo ka. Sige problema ni mo na ako, ha? Sulti ko, no? Ampun naman ka. Yung ako mama. Silingan, beta. Way lami imong joke. Lori? Nak? Oh. Ano man ka, ha? Wa man pa. Sulti, Kustino. Unsay problema? Ngano naghilak man ka? Ingon man ang anak ni Ate Mirasol. Ampun ko ninyo. Mang! Oh. Alisa na, God. Ngano? Murag niabot na gyud ang panahon nga kinahanglang sultihan nato si Lori sa tinuod. Sa unsa man? Sa tinuod niyang pagkasiya. Ngano di ay ma, pa, unsa di tinuod? Mao ni ang tinuod, nak. Uy, ang anong ni ama ni bata din hatubangan sa tumpultahan? Kasi may ginikanan na ni. Ka-cute na yung bata po na buyag, oh. Ma'am, sir? Ikaw may inahan, Ani? Oh, ma'am.
Wa man ko ikabuhian ang bata agod. Mao nga ko lang sige daddy ni sa inyo kay nindot man mo og bahay. Basin og kaya ninyong buhion ang akong anak. Pang, dili ka ni mauna ang dugay na natong giampo sa Ginoo. Pila ka tuig na mong paningkamot. Pero wa pagyud mi hatagi og anak ni papa nimo. Maong nag-ampo mi. Nga bahala na og bisag unsa nga paagi basta makaanak lang ni. Ug mao nang niabot ka. Sa ato pa, sinagupra di ay ko. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, Lori. Sinagup ka na mo ni mama mo. Loli, anak! Huwag ko kay pagasa ko padugron. Oh, pinanggap ko nila ni mama o ni papa. Pero kinsa gid ang tinuod ako mga ginikanan. Kiduka na ko. Ato na lang kumatok sa lingkuranan sa park. Day. Day. Oo. Sorry ha, gipukaw lang tika kay kadlaw na. Nabalaka ko nimo nga ni ka natug sa park. Di pagkamuli sa inyo? Dili ko ganahang muuli. Ha? Uy, nga naman. Naibawaan man ako nga sinagupra ko. Maikog na ko. Pinangga ko sa ko mga kinikanan. Unya di ay, dili di sila obligado nga muatiman og mubuhi na ako. Ang akong tinuod nga inahan, patugag-tugag pang laki pero di ay di makabuhi kung mo resulta na. Inday, ayaw pagsulti, ana. Ang tanan, dunay rason. Dili ko mo tuo, ana. Unya, unsa may plano nimo? Huwag ko kahibaw. Bata ba kay ka, Inday? Delikado pa na nimo kung ani ka matuog. Tingalig, dunay dautang mahitabo nimo. Dali. Kuyog lang ta sa bahay na. At lang una kagatog. Salamat sa imong pagpadayon ako, ha? Wa isa pa yan. Mura magkaog tigwang mo istorya, Inday. Kaon og daghan, ha? Salamat, ate, ha? Uwad mo'y anak, ti. Naaman. Ni larga, Inday. Swerte ha sa inyong anak, sa. Mas swerte ang imong ginikanan. Kay nakaanak sila og sama nimo. Klaro kaayo nga buutan ka. Salamat, ti. Pwede og ani na lang ko puyo uban ninyo. Ha? Sige na. Di pa man ko andam nga mo atupang sa mga nagsakop na ko, Gud. Di ka andam nga mo atubang sa nagsagop nimo. Pero nagpasagop ka sa mga tao nga wag ka makaila. Han, bata pa si Lori. Pasagdi lang una siya nga mo-explore sa iyang kinabuhi. Sige, iha. Dinhilang una kauban na mo. Salamat, ti.
Congrats, Lori. Nakagraduate na good ka sa college. Salamat, kuya. Salamat ninyo kay nakahumanggit ko. Tuod, kuya. Kanusa man ko makakita sa inyong anak nga tuwa sa laing nasoy? Koan, kanang, andali na. Nagpa-reserve day tao kanang restaurant para nato. Tana. Day, Lori. Wa pagid kay planong magpakita sa mga nagsagop nimo. Pila na kakatuig ang ni ana mo. Mauli ko, pero okay ra kung ubanan ko ninyo, kuya. Ay kabala ka. Ubanan ka na mo. Ma? Anak? Ikaw? Ma, kaila mo? Maudi ang lain ang akong kulba pagpadong nato dinhi. Ikaw mo ay nagsagop ni Lori? Sa ato pa. Siya ang akong anak. Han, unsa ni? Ma, unsa ni? Wa ko kasapod. Lori, anak. Siya ang imong inahan. Siya mo inihangyo na mo nga sagupon ka. Ikaw ang akong mama? Lori, pasaylo ako. Pasaylo ako. Ngano man? Ngano? Nak, mas gipili na ako nga luwas ka. Dili ko gustong malayo ka na ako. Pero dili di ka kayang buhion, anak. Maong sabta ko. Karon ni anamang ko. Mamawi ko nimo, ha? Please, hatagi ko og laing higayon. Maon nga gaan ang akong buot nimo. Kay ikaw na yung akong mama. Anak. Ako ang imong mama. Ma. Anak. Ma. Took the supermarket flash from the windowsill. Bisig sa sinugdana, naglagot ko sa akong inahan. Pero sa dihang nakasabot na ko sa sitwasyon, gidawat na ako ang tanan. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Magta mga higalang kaagi ni Lori nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit kanikalaan supermarket flowers. Kaagi gibatan no doa sa radyo ni Carol Marie Hikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina.